Hello guys, welcome to my yay. In this video, makita ninyo guys kung yun saan ako pag-prepare for my long exam na I took a while ago. So it was a 2-hour exam and it's not that easy. It really requires hard work, determination, and patience to learn this subject. Di gini siya tiaw-tiawan. So, mo ni siya guys. Ang akong clips nga naara diri kay mga clips na naa ko sa library nagtuon sa university. Since I preferred studying jud sa library. Wala lang, it gives me the motivation to study. Kay daghan makog makita nga tao nga magtuon pud. Kay kung diri sa balay ako ra pi isa. So clip ni siya guys nga naglakaw ko nagdala og bag and laptop bag. Kay mato na po ko nag-library. Although usay magtuon mo ko diri sa balay, pero I prefer jud na magtuon sa library because that's how I study. Murag dira ko makahugot og motivation bitaw. Dagan kog makita ng mga tao na magtuon. E di magtuon na lang pud, diba? Pero to save time and to save money para sa pliti, much better gyud nga na sa balay. Diba? So diri kani nga clip guys kay hatod ko sa akong boyshi. Thanks so much for my boyfriend. Ang laging tagahatid at sundo ni Maria Hive. Char. So, I really appreciate his effort, Jude. Another clip na po niya guys. Nag-video ko. And, diba, katulgon yung kaayo ko kay, katulgon kay ko anang adlaw while nagtuon. Pero padayon lang Japon kay naabot. Naman tadiha na place. Edi much better na magtuon na lang, Jude. Okay, so another day na po ni siya guys. Another clip nga niagi ko atong dala na mo nga dili sementado. Ambot nga nung dili pag ito siya sementado no. So mo na siya ang clip kay para pa ato ay napukus sa school. It's either na klase or wala. So dara guys, nagtuon ko dara for that subject gyapon. So, another clip na po another day na po ni siya. Another day nga naglakaw ko padulong sa school or basin kaninga day kay naglakaw ko padulong sa akong sa location sa akong duty. Kay mag-tutor man po ko guys. And then, here you go. So, this is a clip. Giniagi na po ko dito sa mungdalan nga dili sementado og nano kahangyong dili gyapon to sementado lagi. So here guys, na ako sa main library ani sa Iligan City. Na ako ang boyfriend dira, nagtuon pud siya iyaha, nagtabi-tabi sad mi ginagmay. Nindot jud pud dari magtuon guys kay dagan pud kag ay mailang nga mga students from elementary to college. O kani guys kay nakoy gilakaw ani og shorts ra ko guys. Kay na ako'y gilakaw lang anak nga time. And then, another day na po ni siya guys. Kani kay murag ni adto ko sa kong tutor ani. Tutor or klase. Klase manata kay ani man akong suoto. So, another clip na po. Ganiagi ko aning dala na. Nibalik na po akong sanina guys. I think, another day na po ni siya pero gibalik lang na akong sanina. But mind you guys nga, kana nga sanina is gilabhan jud na siya. So another video na po ni siya nga na ako sa public library here sa Iligan City. Kani nga time kay nag-study ko and then for a while napud ko gituturan. And then after that, another vlog na po ni, or another video, or another clip na po ni siya. Naka-white na ko, guys. Another clip nga paatuay ko. Kanina po, another clip nga paatuay ko sa school.
Diba? Time-lapse na guys. Kani siya kanang proof na nagtuon jud kay nakatulog. Dili to siya ako. Ako tong classmate nga kauban. Hi. So here you go. I hope you enjoyed my video. So this is not a typical vlogger or academic vlogger jud. Babush. Enjoy watching Mops. I love you so much.